ya ko yang ay tatan ikonana ben karabay bay ay kami na ibay na may rabatarayo kay sharak ayo tabayaran kami mi mana tabaya sinarinanon ante tayo kayo pa konoria ayo sinangin orat popwa ka yakun takangang kuno tanan kangang kakadiri kinti on naban tabong ayo timmera kimatrawawata tapoy karangin mais ngaira ya pannog yung ginabara bugyo na ngay tiaswa ana buginak sa karaw teka sinano kawag paya pondo ko betiana mayroon tiaswa kuno na tiaswa sakya yo takanda ni nga karoyan tamantay iramati tiyama na yaro kuno rawawata kuno maraki kuno araki sakya na nakanda nga tiaswa tamantay matiaswa yay tapay kakawag ya tangiri ya bakunong on the tayo kayo kanaro na ba tiaswa tangira sabanan na tayo God is love naroon na tayo kinakitamuan yun tiaswa tangira kanano ba tiaswa tangira yang ani da tiora ki matimara ki materawa tan ka topo ngayan naroon tiaswa sunin bakit no store maurian tabong ngayon no way pues sakya naroon tiaswa awan na tabay sa nakatiyan tayo kayo pemeto at sisina kayo masinariya na tawakan sinanoria bantay yan apun di ayo ini bukinagi tabay ayo kwa makanano pa iya ka na bom o era wa tema to ya po turak ilo ya turak kay kakatay ni kaya mew ya turak ibukinagi tiaswa yay tiaswa ka ko sak tiamata ka na bom tiamata kan sinipo yamata apun down na namatan siringiya masaki tiaswa sakit tiaswa tiya ito wana ayaw rarak o tiya kinakina kong Channel 9 News bota kinikarakin ko ito wana o kaurarak yak ito buwan ka ito wana o ta kamimi bang kaurarak ito buwan ka yan iyay kakabon ba imew ya o iyay kantir wana matatuwa na nga kaurang agiyay ito korak agiyamatin ta kauraura yun ito buwan ka yay o antir wana mati ayo ayaw korea kita tiya kakangay imati ni bain tiaswa wara raw kiyente tayo kayo ay yes ipo kinakitiaswa pa kauraura ipo ko ni kay ay amate to korak kepan tiya amate kauraura ipo ko ni kay ay amate to korak ay ipo kinakitiaswa ay sagi bain tiaswa sinisiri sagi bain tiaswa ay Europe ay ipo kinakitiaswa tiaswa ang tangira amen yay te birim to wana karawak the Star Wars on what we know on the very tangar what we merway wata ko George Lucas na kon biu moyes yon iteran te bobuak ay kinora ka wata ko kunora te birim mayu e karawak ro entero pa nata kiro ya yay ro te bobuak yakun de bayari yay ro te bobuak ngai respetan ta katakan di kayo o sakya tayo ba yay yakura isisiban na kaka sa kinoria eko nanne wa ikanne sa kinoria ayan te pa ya kinora te bobuaka ari yakun asinoria ngai ramata ndebo ngayo ane te pa yarang kakawak ara por ba mga madera computer yo kaswang yara tan na ba na ko may mon kamew Daming ang bayan. The cautious na makurata bin mawa ta kibon isuan kon duwa. Oy teke na ba ini kita buwa kay karawa. Ayo to mo buwa ka. Sekta mo buwa kan jon na mo buwa ka ikarawa. Ari teta bor spun na ki konando sa sagi konando ko yai. Oy teke na ba ini kita buwa ka mikera manana abuwa ka na tirakon. Oy buwa ka tirakon manana awaki to ni kay. Awaki mga nura kay tabo ikarawa. Oy tiya kiriyo tirakon na yo de teka rang kakawak. Tiya kiriyo tirakon na rekora. Ari tineta ni kawai. Ari ara na tiriyaporo o tatan taraya. Erang may sarang tuway. Tirakon tineta ni kawai. Ari tineta ni mama na ni iwan ni kawai. Tumuan doon naro kariyatin. O tatan no tiriyaporo. Tiya kiriyo may karaw. Ito yung na kontiyon na ba yung ngayon mananan ka ba na iya? Marwa ka. Asara kinta ka nga nga tayo ba iya? Hamna rato ko na kay kabuha ka may karawatan kahit arati aswa. Ikaraw. Ito yung o yan ako may inimin na. Tiriyapuro ayun. Tiyon na ba? Asama na iya eh. Hindi tayo ayo. Ayo ta kamimi ke. Kanuan tabuha ka. Ari karawat. Taba ka may karawag. Tuwati matamin tayo kayo. Kahit na ba taba ka may karaw?
Bangairan. Narakora ki marake ikaki. O ngaira sina ko man ticket apa ka may karo. Kanu anti sibo apa ka may karo ticket arena ko nduo yon babu marake ana raro ko ngaira na legend ala folklore ngaira kain marake na rausuan. Mayo ya ko to pakayo. Tepakayo pun tepaka karena ko ki may karo. Siya kita baka nagyakak. Napuni ka rin ako mayroon tuwari na bye-bye. May karaw. O eto ko teteka. Teka tuwa diri yapuro at tatane. Kwa kawa ka nga. Kwa baka may karaw. Oh, Rusibero. At ito yung nga na. Paintay nga na sintay nga pong. Kwa kawa ka nga kay kwa kabakaki. Nako, on tano. Goya ko kataya kay boton namat. O kuta ko inanom. Nariya na kinako karaw. Nakariya tataw kay ito kanuya. Yon na na ito itiaswa. Oh, nataka yon tamaw nga. Puta kita bayay. Dapo kiara ro kino. Nariya na ginawa tanang ay kariya tata. Nakatotong at tuware mo ang teriya tata. Wala. Tatay di kayo. Kamo nga nataka tuwara nga kansa bayayo. Tatan na Rusibero. Yung panahon tayo di kayo. Kuro merakin na nun. Ilo. Kanuri ay kayo tatay di kayo. Man natapay na nakatira na ko yumi. Patatan na yo. Yuri yakin ang tiyaso. Patabayay na ginaw na. Ekan tohayeta. Ekan sita po matiaswa. Kono na to wine te na tabe ori to kora ka kameta ba yeta ba para. Ite yakina kiba. Kyo amma te monterang dani ani ay karaw. Irang dani ani. Ina kono ko yon pai karang kakawak. The master choir. Ite yakina kina pwede tan kameta ba para. But yo amma te ako na anani awat banan sito wana tatay. Kono ri ay na kanan ng kain dai kayo nang panaroy. Makuha pa rin na rin ka to ay panay. Timon bona. Tiara tu, itena, ana dia itu. Rusibero, yana ne sita wana ana ni ana ko panay kau. Ana ron teman ayo naron nate akin na itaya. Ndama ko ro ati bimawa. Ika nga yana te akate uya iyo. Kukai na kororoy mgani kinaya. Ay onum terape kau, matemoni pa antamaro. Kumena ka nga yeten, antara ana te akate so. Kumena ka nga yeten, arin naro kan tiaswa. Punda masibo ni kabana ikakakawa kaya tarariyo mate topas. Ay may sirasi boy kakakawag yayuin ako na ko yon na Rusibero ikarawat chama te manterang ni kakanat awa karawagin ni kanang makin ni pa ikarawagin to kora debong ara ko kari kakiyay oy kaki ko ilari kiya kerupim yon na naman ko tiaswa areta po kuna ko ibukon na sibo ay kakangatayan nay an yan atapo Rusibero ikarawat chama te manterang kakanat ikaraw yan ang ni kakanat ikaraw Temoni bango inororo mandabong ngare ko karikaki yai nora te baya te akinagi tiaso e kosa ba Rusibero te karikaki sakite sakariki boy me karikaki o ya kando ko iron are karikia tiaso taray ko karikaki ni karo ko noran te buaga kay nanom ya nora kite buaga ya nora kite bure inanon Rusibero ane te baya te na ko ki yai Rusibero ay ta ko reita na Ete kira te makoro wab na anu ate bimanu. Ki epese mu yoki. Awa kawana nukam de siri. Ako pure. Taray. Ya pun katira gino ya pun pure tatan. Mga ya itewe ngino nako kay ko kamaraman na namango tiaswa. Itewe ko nako. Ya itewe gino tatan. Tirate yoki ate akin tatan ayo te pure ako roye. Yoki ni paya anakabuaka kay bukin tiaso. Nako tiana na teman iya buaka kana tau tea ka suara ayo. Nako na ni kaya tatapaya ayo. O ana tapaya yoki ni paya tatan yai. Amu yoki. Ana tapaya yoki ni paya. Tatan. O tukin tetay. Ekara nako aki. May karaw. Debure bonuruakan deso. No tatan ya kami manurua deso may karaw. Pa debure bonuruakan deso. O tea kin deso pa ebure tatan. Detay. Yes, siri. Yo sina wata makoro wabu itebi matenu kona tay kamatay yo kamata. Tatan yes and siri nanon. May bugina ba kan tawo tena ko ari iya kan nuri at yeswa. Ni kapakaon siring. E ko ba Yesu e kamato atoa. Deswa yon. Uruakan deswa. Ay tako. Ngai na siya tayo ba de siri. Ako bun siring at yo amata e matairom. Ora kente bure. Mata ba iba ng ilon ni Yesu ya kamato atoa ari. Ya kama to ari ka ngay ani pa tarina o yes sering ngay nanon na man an mata ito makoro na mawo matungo na wo no Yesu ngero ko isari ta ko Yesu mo ante gibuan at wi may Yesu ante makoro na mawo mata yu taita ko inanon mi bayro ko pan nakakite suwa me burabes yak mayro ko pan nakakoro bugina tetakan kuri kaya kabongo naki kaya kakoro plero
O plero nano na kona kanipa kakarawaro katabukira kero ita. Yesu e kwawan bangero ko yonde na bayo e katabukira kero this one. Kona kero. O kona kenan ngi ngai resto ba sponsor sini kana sponsor nga dewa ma ya ngai uri ba dewa ma ya kwasan sini. Ana ko mano ana babae is an brother. Pon po nam kain to kanu ya teroro ma de musikita ka is te yandaru oni pu merwe wote pu mawo. Tieswa ana musikita ka ka banines. Kuno ato na bayo. Kwa kain nano. Pare ko na an brother ta kwa wuta kare gam do ya ibugin to pa mkitera na ko na te yai. Ya ki ko na ande ke des. Hiru ya loya. Pare ata na kin babae de babae ko na an ko boda wo me deswa. No ron deswa yo an deswa. Tieswa na kain to kanu ya. Te musiroi, te musikita ka yes. E panen ne sana te ka tieswa ka panen. E ki ko na bure. Tieswa ke karawari ke kana kwatatan. Sia kinano na bayari ibuak. Ke kana na kwatatan may karaw. May yari pa nang buta na ko to bayari. Na ko ya ano matan ka pa na ana ka pa yon. Ikaraway ka kiyat. Tosin na sisiraki. Uwa punis te baya karaway tieswa. E kamatua esa esroyan. E punis. E punis to. But tieswa Yaki koroida kang ayerun do robot. Sagi ngay ayerun do robot. E koroida tieswa. Eto na miran kang ay teikan manangay kan yaki. Yang ani dati pa ito wana man kakawag taruwa mana unta tayo kayo. The power of choice. The makan din rin. Yang ano ko the makan din rin na bako na rin niya. Paya tieswa ate sa force. Sa tieswa ate sa kainaro, akang ay karawayo ako pop. Sa kiyan ya suara sa namakin tayo. Itangira suara. Muantirang dori ya suara. Ngayari yaki kunan karawa ate ka kiyan. Wani bugin lagi yaki kunan ka mauna rus pero ikarawan tata yari buri ay. Yakan ako. Nakon tiyon na tayo. Yara tieswa yaki ka mauna diri aparo o anero ay bugin. Tieswa tangira. Tieswa tangira. Bangkano pa ka mauna na diri aparo ndoro yaki. Apen ni ako na batan. Nagya man ay kinaya. No, matani ka ba na? Nana rin ka ba na? Ay, buwaka tiya suwayo. Pero sili-sili. Ay, wantas. Man. Sita po mayroon dirigitata. Ano tuwala itla. Stalin, Mussolini, Pol Pot, Saddam Hussein. Ano pa nakiyangan tiyo? Matangan na po po niya na baka mga. Nakukas ka tiyo. Matari siling. Nakukas siya kain daw suwari. Kabaniyan ka ba ni siling iya. Ani. Tiyo na tayo. Tanan digitata. Tiya suwa. Sek dirigitata. Sek dictator ngayon. Kunan karo at mo subwa ka kunan ko wag yung nanataya ka bap wala po na pun tiaswa pun tetangira tiaswa ra kira una tino amata tiaswa tesere nanon dekanga tiaswa at isa kahit arate bugin nagdaray tiaswa iya pun tatawa na bugin nag kakawara aswara sa pun bubugin na naman bayan ko yapun saking aya karoy sinora takaduto yun takay ko nag yon duwita madesita niya pa itagi nagtakay ko nag Anori ana radio adak. Saki ko unigin ko ah. Dira why kararo yun no. Yara kaya yari kira disita niya. Para bang tuwida, si tuwida at kay namara kaya nang iskiroyo ay yari gituto te kaya manana. Utang iri ba sina na kon teki dayan uto te kan gidayan sita niya. Ay ka nga daw yan. No. Kay nako. Baka nakam ko siya o na ko na ba nanuwita. Ay tako kasugui. Anak ka hindi kinake. Ni karakwata inte tok yare nan pon karawa karan karawri akin ako kay de wita ikay de sitani ikay de roide ikay de buaka ikay de sibu ikay de kosi ikay amen no anero na inari ay nuwag de buaka ma de roide do na dai uno ti aswa iyang atay e ko tatay yarang skiro yebara siyak sina ko imi kan ikay kan pa ne e ko ta na ko yakay de roide ke beso iya kini ba sini ka ban
kain puritan. Ipan nang anatain ka pa na ako iba. Bugin na ba diya? So, ito anatangin na ako. Anabotan naman. Yung nais na tayo ka lang ipatang hindi ako matatiya. So, antero yung anas na dirigit man na iba. Yung nakin matero yung makin naman. Narikay yung na timew! Ari, akito kayo man. Awan ni Roy. Takanda nga sinariya na tayo. Na tayo di kayo. Anakain di ginak. Duwita. Desita niya. Anakain di ginak. Awari ki maya sita niya. Ay, tako na ko. Uniki ita kayo di ba? Tara ya. Tiri aboro ya. Uniki pa. Ya ikabubukan tiyo na ba yun. Desiri. Tiagi tangina, teri di bay, tira anarik, apa nindi ki mayroon tuway. Puning ay uniki, takay di bay. Ay taku tuway anawayan di kirak. Ni karakuat titay. Anawayan di kirak ni karakuat tukin titay. Tuwari uniki nuway kararoy pun nasin tiyama to, nindaro ka on na ni bani. Away kararoy nasin uyan teswa. O sitanya nasin tuwari buwaka. Tanan naro kay kabuwaka kan ka bane. Ande baye. Sinang dia intara yang ande yu baye sag mayroon tiaswa. Ay kay. Tiaswa ke mon kar karawan naba. Oy nori ba mon teroy. Oy ta wana dia kay. Ikakasen tayo na kunday yari sen karo to bay duwan oy nakoro yo to. O nori tiaswa. Inori ba roy. It is good. It is good. Moni ban teroy. Tiaswa ita ta na kadigi bay ba mon teroy. Mayas pa buwaka ka. Giyero ko tuwari buwaka kan tiyon na bayo. Geswa ino ko taburi. O tiyon na bayo. Pundang sikiroy. Agi mama tiyon matang. Alin na iyo matam. Amemeo na mamarakin tayo na ko tatawroy. Kana yamaki ko na ni mati. Ita ko na teka. Tiyaswa. Kam ko na mamarakin man kaintindan na ro kayo. Makunatay ka na. Ay teka yan. Nanguna tayo mara kay mantakay na tatirori madabuaka. Pantapong araw mamara kay mayay. Ako na puni mata. Tara tiyaso. Eso nga tiyo mata. Ayo ka nam. Amara kay ka ba na masitawa na ayo. Tira po kina tiyaso kay kasukat kayo. Era kaya puni pepangan ni kay. Para ni kauwi. Anaka na man pain ka pa na ikamen ng tindin na ro kayo. Yak. Era kaya kasukat kayo na. Handa sila kaya sinakarawan yang oyen tayo. Era kaya kasukat kayo na tiyaso. Binagi ka na. Kunori ang kiyano na ba tiyaso ay apun na nga na babae ni ka ba na no na. Anang nga kikuna uring nga. Ano hamat? Pay-pay na. Mga yari ka tiya tauwa na tiya suwa. Bako na uring ay. O suwa nga ta maniyewa. Tayo ko na iyo. Maro ko kihak. Apondo ko na bata maniyewa. Ikakay na pa na nuya. Kailang mais ka na yatuwan ka yitin. Isira tiya marakyari. Apondaran na nuna ba tauwa na. Suwang iya tiya suwa. Asita kay na. Punaranan. Ngayon, sikan na nanay pa ni kaban. Okay? Sekarang nanay pa ni kaban. O ta ko tinatan ko diyan kam na pon na kimate. Kuno ti aswa yasan tatan kay detayar kam kan na yay o kam na boni mate. You shall die. Ano pun ti karo ya diyan na so kam na mate. Matatan di ka ngay na nake kam na kimate. Ora. Tiya ka kintetan. Punye kinakwando iti aswa. O to kinakaw ko wa tineta way ko ko wa na tiya ka ti aswa. Itangayo atam oniyewa. Eka na no kawag. Basan gibe na kiatam maniyewa. Asan mama na gilun triabor waratatan. Away ko kakwawa na teka tiyaso. Tiseta wa teka diyon na bayo puning ay tiyo mata buaka kan etatan. Puning ay mon koroya na bara aramon karo pana buri. O puning ay na ba makatana para sa kami wari Yesun kadiri pena buri na. Puntatan na ba. Eka tayo na ba kadiri Yesun teriruan kaya nang nibaki. Benaray di tayan nasibo benaray ba taberan. Sa tatanong orungan. Yatatan na yang anak itawan tekan tiwan na ba yo eta ko tekan. O kay di ara kay di aboro ko si wen on na ba na ko inan sito wana tekan. O eta ko ay kay ni kabane natamaraway ba yang anak yay. O ani kandangan na. O yangan na. Antara na tekatan yeta ba pain kabane kay yang anak. Ana bay. Itaw tekan tiwan na ba yo tiyaso. Mata kamimi. Tatan, ini pati akin tekan. Diba yan ang kakawag kasi natay ay nanundi. Tinungon tayo kayo, muwanta kakawag. Antay yasin na rin yan ni Meura. Muwanta kakawag bar siwo ang kay eskonan din niya. Woman, tiyaswa, o tatan.
Ibo to bo uwi ka raw, naroon na sa manawin naman kibong. Ibo to bo uwi ka raw. Anak ko nasintiya so pa anak ko si imatan iyo. Ayro ko na batatan. Ibo ko iya. Ayro ko na batatan ibo ko iya. Ay ta iyo anak ko tatan. Kuna ko maya. O tatan de kaya iyo kang ina ko man de syo ako. Yon naba. O man de na ko nagyaka kayo na Noria. Ay tatan ina na ko na kung kayo nagyaka. Tara ya pa mina ko mina dari ko mdatay di kay. O ya pan tayakin na kita para ina na ko na ko. Syo ako. O kaya sinakakaya ba ka kina di ba madani ki? Di ba ya ka kami ako ba ya saki ko na Noria ki? O ano ta kang. Ayo di ba ya sinabi si manong kay man na tayo ka so ba ko na ni ko ta tuwa saki ko na Noria. Herang ka puro na no. Ako na hindi ya kinagyaka ko. Ako na ando ko na ba dari kiran tayo di kayo. O to kiyo na kung tatan. Kuwasan niyang auto ari yop. Yo suway. Papunna kiaro na yon na ba patyo mate montero ari. Ila ka mo kay Jason ko ta na mate timan na na yon na ba yop yara na. Ika ka bayag duwayo ay ta ko Jason yung iya pa yop. Yaki ko na pa ka mayroon Jason ay ta ko datan yung iya pa ibugi na pa ko katan na. Manoria ko tana ko katana na no ako Noria iwari do tanan ka maragi ay ate buka ko na bandaran. Ana kaya na ko datan iki. Kay ko katana yop. Ari ang mga mata. Mga nabo ko kutana ko katanan. O, iwari ya. Dete buhay ko na. O, tiyaswa yangan. Okay. Nako. Iwari yupi. Neron ko na. Makunaki na meuna. O, ano tabay yari. Yupi. Aki at tabay yayatay. Nayaro na nabasa. Kitana ba tabay doon? Ipon karawan ka. Yayamimi. Iyaro ko. Temera yatuwan. Ay, hindi temera yatuwan. Tekapuaya po nung na kinamamayasuna. Rikaki na ko tapon wena. Aki at tin temera ki pa pun nang kora ngilang ina temera kini katua pong eri kini ka ya buri ka kai eta buri ka kai bugina even ni ka ya buri ka kai pa na aki na ko na ni temera ki kora ron yo o ya ki ta ya ba yesa de boroi meron nan deso matatan pa kata girun tatan ndata ya rasak singay ang mga ori kinasinan sininga kinasinan ka ban ay karawa tara anaman patakaw pa yob isra naman ba daw wata nga anaman aben sininga kinan. Yes, kun pun nak ya yopi. Ana bay. Yes kun. Nak ya de bay ya karo. Ya kwa wan ya kan mo yopi. Ay ya ge de bay ya na ko na de giro na ge. Age de bay ya ko na de giro. An de bay ya giro. Daru wa mana unde tay kayo. Bay ya puntatan ay rorira. Siya kaya tabogin o ya sa tong ay babun tiora gigitera. Ay meron ka rin dahil naman ang nayag dudo garo. Iriaya kinki ora ki man. Mekan ko way dera nan ba yatatan puntisaro ay kin orak. Ikarabayan dera bata dera anari kya karoya. Ay kapuno nanor. Ay kapuno nanor tatan. Manora anate ka yubi akiro kun tabaka wayo anate ka yubi. Asinan orian de dai kayo. Yo sina ko may nanon piroton sinaw nagikun kayay. Ana mga yay nagikun kayay. Iya nga iyo ay mga wasan ako. Inakoroy do kaya niyo. Amen. Iya kaya ko rayobi. Ita ko. Ngayon ko diyan na ba yo bun nagyawutaw. Ipipiyakan. Itang baditingay kay mo ano sinaw meron ng binot nun sinaw. Na mga anak ko. Akin na ba tabayan na wasa may yon diyan na ba yo. O ita ko na tayo. Iya nga iyo. O iya mga wasin ako. Tara yobi. Karaw na no. Iraw na no na. Dari iyo ako bun nga na ibay kay ikaw pa kay ko mga nay akita ka. Inakoroy do kaya ram iyo antayo. Piara gino na tiyak yan. Man ito ba yarik sinatay ba yasaki iyo akaroy pa. Tatan akaroy magurbuwa kay. Ibu ko nupain ka manay kayo ayag ibure yobi. O ayag yato nga nabat yaso bangko ay buwa ka. Punti siya na kinukuha wa yobi. No, kana sila kintay ni kayo. Bugin tira kaya ng mais na kanga. Bugin tira kaya ng mais na kanga. Ayo bugin na tawa na. Ibugin na ba imena tibure ntiwan na ba. Yung simekan tiwan na ba yaw ripeke-peke. Ntibure. O nga bugin na. Erang ni mais temera ki matakangan ti on nabay. Puni bugin tebure ang ayas sa mera ibukun takangan tayo. Yo kyo ay nora ti arway yantay pa siya kaya ba ya kana pirmakat to ko ni kay ndakabu pirmak. O siya kinabaya ba ya kana ko to ko ni kay ndebuak. O siya kinabaya ba ya kana rabaka uti marak. O siya kinabaya ba ya kana wana takaw bay. O siya kinabaya ba ya kana atatay ti akwak. Masiro ko na ba ya bong maroya ay kaakyata giro yan kapaniya. Ayo to pa yarang kakawag. Inga patira ka kan naturon ti na bayo. Do simba ko riya bubura na ko ara. Si wana. Me ko nando ko riya ran tatay sa gatay. Yura nga tatay do wan.
Di han sina kon kaya temet doan an tiaus doan. On geser kon naus temet yari do matari. Irina te bepan naus. Tanan beban bas mendanan university ay kakor. Temena siya yon bayari. Temena siya yon bayari. Temena siya yon bayari. Irawa ta kakindinan in temena siya. Era kirun teman hayo. May yatayari asero ko sarong hamaten. O yata guardari na. Ay punto na para bipay kay. Iyan pa to ay kunahan ka bungan ay. Taray. Sino kon diyan na bayo o sinana ko siya ko siya na bipa. Amen. Ano ra ito ko. Inana ko diyan na bayo sinakitan na makita ba yes na usa man diyan na bayo. Sugay ko yara ba diyan na bayo. Yara na ba? Yara ka, yara house, yara na basika, arabos, kita na rik. Naururing nga. Akita pa ito na sinausa. Kana simet. Punto ko awat itakan. Bugin tira kaya ng maista ka, matamarak diyan na bayo. Simakan diyan na bayo. Takawawa. Tatan. Imeran diyan na bayo. Puningayat sa karikin marak ni kaban makanga. Nakoy lang ito tabutan na kana ka matatiaso. Kam na tawa bangin mi kam na kamarungin kami pa na ko na kami kay di ba yar diri aboro na yun trayan na pekorara nuko ko ra no nga kunori anta tayo kayo ina ko na ko tatan na yun trayan na pekorara am tawa kya di trayan ya para to sa akin ang si mama ka kaunta kami agi sa busbar ko ay tayo kami ayo si mama ka ta kami nakana pekorara tuware nga yawe yaman trayan ika mama ko pun pilin ako na banagi kancho tatan ika buta wag ba yun pekoraran trayan ika kakaya nong debong nga koraki tara ko ba ko kunaki yung akiron o ngayon na banaki yung aki si konantan kanana pa simen ayron tuware pun ngaya taka penen kora okay bugin tira ka kora temarak si mekan tiyon na babure imena tatan iyay o imena de surubek iyay diamata iya pandang surubek de Taeka surubek iyay man de Taeka selfish Arte te bayar ko pun siya yang ko na basingo eh. Aki ari kain na rigim. Kuwagi tabi mani rigim kuwagi tabi mani. Upun siya yang ko na kapaya. Kuna nuway, kuna mamarak, kuna raw. Kuwagi tabi mani rigim sipakan naman ako yun. Ne bugin te merak ya ko ran jawan na bayo. Ita ko de ka tungan to ka na to. Ita utorob. Ayo de tungan ko tungan ako rek ndun sibeba. Ita utorob ayo te kan te mena yo ya kan Afrika. Bayon Afrika era wata tiama yon Afrika tanana te yari kira aki kana yamete konori ngai rai kiriba sikai sipakate irawa arabatan dai samona karena kuat monan dai sandare irawa te pate mona na konora te monan patan dai sanne ikonan kamara ki te koraki ai ka asukung kai nakia kanoni birito yan te tairi ki amen awane te ba ya te akina ki tautorobu ki patanan man ne buo ka man bota ki ka kokoro Apenin na katabukan ako Afrika, may kangay, itaw, turobo kayak. Itaw na patabukan, kayak. Yak, pati ako matay Afrika, ako na tabutan na matay. Ay, apun nang kora tibeki, matiyak yan na maraki. Sa kapay ang ay regilipas, sa kay regarara, yay tega, sa kawate ka, yay tipen, sa maraki na bakit. Ito may, so may Afrika, akya. Kana ko po ni Mekan tabutan ako pandakya, ko po ni Matinapan, nakya tapay ako na unan kariya. Ne pa ikatinungay ka, akari katakahan, diyan na bayo. Ya mais temeraki, bugin na pa, yay tebore, yay tatan, no, yay. Surubek ni wama tay tapen singa yan nakita ba mataman narik pain ka bana tayan merak ni ka bana guys kunan benen ka skuin ka bana yon tiamata ariasan merak yon ta kay bangak ibuki mo ibuku o tiamata na pon si Yesu Kristo konoria sinang kapay ang ay rakain kilipes para tepan Kristian na par o si kakapay para po to ari Yesu Kristo puning ay hamati ibukiran ka bana patangin Yaki mata sibugin diama darori, emata ibugin diama. Ano pun noin dokon Yesu, yaki iro ko ibugi ato kora kay karori, iro ko ibugi ato kora kay kapwa ka. Amen. Yarang sigiro yan ate kay Yesu. E pun dokoro ibugi ang ay kay kaban. Para pun namat ang ay kay siban ni buaka ka siban ni buri. Yarang dara pa Yesu kay iuringiran na. Iuringiran na ni Yesu unti ka. Tiya ka kina Yesu. Game na Yesu yon tiya ba pun ko toro yanuan do Yesu an ko. Yaki no rak Yesu ang kiyero ko Yesu yan orak temakurin tangin na temakurin na ako temakurin maman na no orak yan ikawaria kay nanoan kay kakay na no na Yesu punpen nan do Yesu ako sa Yesu gero kon diyan na tayo silang kaya kangan de sila ako wa na makurit Yesu bay kay takare po bom madara de siri sak ana makurit ri aporo punta na makurit ri aporo ya giro ko de sayra masibugin tayra matakamama de madurubay
iro ko benara kiri at meu ana basinda kiri ane pokindo ko ni Yesu tatan iro ko bena siri siri ena kamate yamat ma Yesu iro ko bena kapasa at meu na kuya kana tangira at meu kana ko tangira at meu ndai kayo itaw ro ni Yesu takawon bukang kwan diyon nab o mena tausen sama ni on brans o inanon tayo de bukan nyo aga bayan ang kura-kura di tirati teka nga matemera kiri ito kura kay kaya taw tiya ka na kiri ay saman tirawawa at matemera yan taw tiya kan saman matakarawawa taki yay takanta nga ibukon na kay akya mabusita kanta nga idong Yesu ako na nang bayay tatay tawa na nog Yesu na nun nastekin na takapan yan taw tiya ka diya sibu ada na baka may karawari nuri awan tabuwari ito ibukin taw tiya ka nga ba nandiyan na ba yuwa nakatiya wena aswan karaw ito pa yes kariyari angay dokon tuwari po nga yara po to ay Yesu Kristo tokin pa ni ka ba ne pondo ko ni Yesu nga mewi yan amat inakamew ko o inakameway dito ay di kayo kanana pa kuha nga nanom na ko na Goya kung rayon diriyo, goya kung rayon Facebook, in metaw yon Facebook, may YouTube. Ang goya ko punong rayon, tapi to, iba na yaman tayo iyo. Inara ko Yesu, ay nanay ko, na kung tita po resan katawro ay ibugim. Ay sinagi na rin makanaw pa, apen pa katawtekan ka pa nito na tayo, pa ibugin na, pa Yesu, inara ko ibugim. Erang nikakawa kaya, no? Sinariyan pa rin katawro ay meura, imain no kin Yesu. Ay kay kaya katabi, way, tangiri, yata mera ki matemata bulsa kaya na magulit Yesu. Apun sa kinapakanuan, ano mo ni babayad Yesu. Teka wawa, ikawawa, ay, teka nilipa, yaman ang tiyon na bayo. Yaman ang tiyon na bayo. Awan, ito pa, sinariya na tayo. Inano na meron bang? Kaysa po napubugin na ba Yesu, sa atay ang dahil kayo ba? Sakit Yesu, kariki ka angangay kayo, maraki, nakoy lang tabong kayo. Puntatan. O sinasi kasukuyaron na kilo ni Yesu, papunsingay ako na hindi kay bibitera. Inano tiyon na bayo. Kana sipon na nga naroy kuwawa. O Yesu, ako na nangoy na ni kapane. Men na napain, sili-sili tuwari mo ang dabuha karatatan. Nakundagan tayo nga pong, sinarita na ko dire matiyon katantan na rang kakawak. Sinariya inanay baka tanara. O yung naskunantan, men pain ka ba na ika, arikin tiyon na bayo. Kam daraban ka ba na ibugin ng marami, kam natigiroy ni ka ba na, Teswa, nakakapayahin kami. Inanon na tayo kayo. Kam daraban. Ay, irarapat din sila kaya kaya kahanin ako naman tatan to ba yan ang kahawak sa kinura na ba tanang kay masatatong na ba diyo madaya ikoro na kaya ito saki diyo madata po tunuman tatan ito po tunuman ilang sikira mo puntiyan na ta kami ng bag ito may karon ako kinakon diyo na ba yu bugin na ba iaki pa si karo sinatara-tara iro ng diyo madanya nga sa kinura para sa ako nan kabara-bara pa ya kakira masapon nora na baron na magurin ka pa ne ay kabubo ka sa atin na ba iya pun diyo hapeta arang sili-sili diyo matatatan Ira ba sila kurara ba sa sila ko? Kami pa ka ba ng tayo kayo? Wala de dari wa manu ya yon pandai bende dari kayo ang kami dari kam de meto nungora yon Facebook de YouTube on I dari kita mi radio ito perang ni meta tan tapi tayo sa puno bubukin na bet jason tayo kahangan ni kapere yan kita kahangan kiki punna na berit jaso punna na berit jaso ya punna na bibit jaso sa bubukin na bet jason tayo na kung mga yara mati kangoran tayo kayo pangaya pa ni kapere apun pere hindi mayroon tatan kahangan ni kapere aga sinori John na ba yo sinori ni metara pun mayroon roy tatan ayan sinag bubukin na jaso era pati dispangan de meron tayo kayo pa sa kunia roy pangaya pun tatan min pa ni kapere akya buhahan John na be sina ito iya kan bigyan ba ba nakanagwa ko na iya tukuraran tayo kan bigyan ba kan nakumay ang kanagwa ko na mi tukuraran tayo yay de beba ane na bus ane nakabutak kam na kurubog yay ni kosi mi kana kamburoy ma de diri yay tegina tayo kam korea ay kakwa pa ay yoray pun ana tiaka tiaso ikakwa pa ngayap takanga roy pun na ko mayroon tatan ay kangaya kakinan kama ko rin na ba yon de beba ani nabus den tay ay yabus iya kan bigin beo kama kere gina ko steady kay kama kana ko na mito koran kama sinaba kora ba tariu
Emeu. Ay, bunin mo lang kay. O, yan na nga pili na ko na ko. Huwag na yari. Yakan niya kung hindi na buhay. Nakatiyan na lang.
Ay, rapa panaya ka hindi grupo na rin na may bigin view. Ay, ako wan yang ko manibin ko nami nang temero. Panami na ba nang temero na tayo kayo. Sinipot ya suan kunami ya kamasa ko kontay. Sinabu siya ka hindi grupo na rin may ikoropu. Ka hindi grupo na rin may ikoropu pa anak-anak ko kunay to korana na ba na kontay yo. Ay, kamu sumaya ka hindi grupo na rin may ikoropu na kwanta steady kay. Kamasi na ba?
Ay, yay be bai ka ro ibe undi tayo. Ay ka kawag ban nawar kya. Meten te be bai yo ta bun kan bi ke te bi tabun. Ata ko te be bai mo de mena meta wayo. Ede ke ya te akan te meeting are boy karawa tayo ka. Men te pai par. Ke men kanuan te boki. Te takan me tata. Gana te boki please. Enang daraba de sisira kayo. Ay napog te wen nam sisira kayo nang temero. Nakunti nga pong takanta ni nga pa. Ako na ni kaya kakin na am sisira kayo. Takawan ni pa yo itak. Monday etagi na kanon de tayo di kari. De mon tayo di kiki. Nakoroy metata. Takawan tayo di ki. Nakoroy takapara-para. Metata. Kamda pa. Kora pa na ni metatam de takongoran takapara-para. Napuagin na pet yo. Tibi pa imina yo itak. Antay ni Maria. Nge tete Yesu. Antay ya katete ya. Yon te pa ayo on nakatia awe karisa. Antay katete ya. Kora pa na ben nam sila kayo. Ako kanta ni nga pa na kunti nga pong. Kaya na ben sila kayo. I mean ayo itak. Ikaw ko wa tere ayo. Eka pain ni kapeni na eka nganga ni kapeni na irong tatan asta kit yaswa kora pa kay ko wa de tayo kayo te nganga ni kapeni pun may irong tatan asta kit yaswa I mean ayo itak tira bugina kamaki kakang peki kora pa ko wani ngai rakan dia karasen guys pong stagi kakana de bek au kanta ni nga panakon ding abong kaya kakin na ben sila kayo patira bugina stagi kakana de bek I mean ayo ya kangai ika nga andiki John nabe antay ya kadikai awantay sina ni Yesu era pa na be sila kayo sinalora na be kalon ding abong kaya kan na be ayo ako pa sinda pa na be kuya ariam sila kay erang tamero at saka para era kam tapes jakono pong kora pa nam sisiraki erang sikiro yam sisiraki yo erang tamero ako kanta ni nga panakon ding abong na be dari kina be ke kanaro na be dari kina be kapara ka tegina na konti nga pong dari kina bunyi na be topic yon de tapes ki sa kasuko ay ko na konti sa tete ke sa para kana eri kaya kan ni nga pong kana ya na be te kongora de bu yon te tapes toy ina pong di kita pong mangkay kitoy sira wat pong mangkay yan ako na be rongon te tapes ayan taru takapenden ni biya yo itak erang ini kokongora apon penin nes si kokowai peika ate kinaki kora pa na be metatam ni kokowan te diri non te kowa erang taran rang inuwais te biya pa yo na kundi nga pong kanye sa pun kasukan na kundi sa tete pa kana inataray mi anatay kana nang baka na kundi tayay na kuan nanari ni pun away pa na itiran to itiran na mga kanakuan na rimina sa pun kasukan ako na ka ayo wala te dari wa made undi tayo punte tiaga digini ni kakaita uli gina ko ni kapani kakaita uli gina ko ni kapani bugin te timetoran ranari nungongora kanuan te Borau inan te tiaga au kanta ni nga ba sinakai ni Borau may mon na yu sinakimis ni karukuha benina tebui mewa tepung nanu na yu pong kaya yasen na ko te tayo I see tebui mewa wadi tepung sa kamerungira sa kiya kindanari ni dira te Borau ayo te mananga inan na tiaga tiaso pun panau digini kakaita una ko mi kante kempa yo ni kaben
ay bugin noran tiraw erang temero may romi o kanta ni gabe na time tu tiraw ni karakua ekoro arapong ni Borau wakina ana tia katsuan na mi kiamba ayo ikakaitaw na pala ko yatan memeta ko di Facebook di YouTube agi kam memeta ko di live ni ko tagi mi ang kwede kung oran na ilalagin nam video ikaitaw ko na ben nung oram di tayo kayo o kanta ni gabe Jesuan na time tu ti ana kakapaya na ko mi tabo aki kam ko na nung oram may ani memeta ko may tadi wa madu ngai ikan ka pene sia rokon de dodo ginan tayo sina kaini taro puli panau dingin ka kaita dingin ko mi tita balik kami na yey tita balik kami konan nung panau may yey tita balik kami meta ko may yey sina kata buat jawa wali de sina peraki ani kaini taro sabu peraki an mentaro sina boy go kaita ko tamera jesu ibugin jerong orong na ko ilan tayo di kayo at sen Borau wakin na anong arayakin sa busi ko tamera ko na katimeto am tia kayo inalora Pasina time to ante tagin nan tayo nako pati kanga nga ni kapen John na bayo apo ni pen nako mayroon tewari pakak. Sibusi ko tamera kuna Ronnie do ani karroy men na kanga nga kaya na makuri tewari pakak di nako na kadida yey nako ta kanga. Sabusi ko kuna Ronnie ron tayo di kayo kuna kapayay. Nanora ya papa kita mera pasikan no utan tengay na ni mga wana pete tayo di pas ni mga rita na ko na harap ko raw inalon nam tek. Sa busiko kana poro ay meron ko biya karokoy na yita mera sa busiko. Kakapaya ti kayang bayo karuang kakapaya na kuhanan kapaya na Jesu. Karabi ang kakapaya na kuhanan niya banan orang kakapaya on depoy ko tamer. Kakapaya na betan me metak online on tanong ora na benti radio tamer sa busiko. Ay puning ay kain kapaya na. Kora pa ibunim narugin nam toro ade timetuan titekin nam tiaka sa busiko ang kakapaya na ben koy na. Pai kaya taro na koy milon Kristo Yesu. Adi puning ayara we sa kamyaw akawan ni kaniko. Amen. Ay rakora isa pero na may kunti tiketin may kay pasina kanira. Kampa sidigin na ba kanti kayang bayo? Punta tiya ka ni kakatikiroy kagutnan na ko min detail kayo. Good night ni kapene. Ay rakora sa nakubugi may kay